guys, maayong gabi na itong tanan for today's vlog guys. While naghulat sa to ang herbal mubukal guys, ang atong mga utanon is andam na guys. Karon kay gaulan pa man so di pa ko makakuha og sangig og kaning saluyot kay kusog king ulan sa gawas guys, mabasa man punta so maghulat kita ani nga moondang ang ulan ay hata mo kuha og saluyot og kaning tanglad man unta guys nga ang tanglad sudlon pa man so diri na lang ta sa sangig kay naraman diri gawas sa gawas dapit ang sangig. Oh, yeah. Wala pa man pod nagbukal lang ato ang herbal so maghulat na lang ta ani guys nga mubukal. While si Banana na busy og pang-review sa mga kanon sa akong mga doggy dogs kay humana og kaon ang akong mga doggy dogs guys. So karon hulat na lang ta ani. Total andam naman ang ako ang next nga lutoon atong gulay ug atong mga lamas ug ang ato ang pangsagol sa tumutan is andam na. Akong Persian gikwit-kwit niya nga ako ang miming gamay. Hoy. Kanon sa ka din na. Akong dodong gamay. Apa ko'y miming gamay guys. Oh, dula sila. Walang gaman na sa kong dodong gamay na mong mga gagmating miming guys. Akong Persian, gikwit-kwit niya ang miming ng gamay. So, derita guys. Maglingkod sa taderik. Ay, wala pa mo. Ay, ang akong mga cutie puppies. Tulo. Asa mang usaan eh. Ang puti aning puppies. May. Atong mga puppies guys. Ay, di anak na to. Ara guys, atong mga puppies. Ara. Nawong. Bayan ni ko ano. Supper. Hi. Ang atong dadong dagol. Dadong dagol. Dagol. Uy. Dadong dagol na to. Ang akong inday. Ang mama sa mga puppies. Ang ako ang dodong gamay. Dodong gamay. Yung mga papis galihok o si dodong gamay guys. Pero sipat mo ni pinakasipat. Mag instant mommy, instant daddy ni siya guys. Wala sila sa conversion. Wala asa kang puti aning kuan. Dogi. Wala puti. Wala. Syaratin na dang ano kani kung naong no namay nang an. Syari na nakuha na. Kato siya di ay. Wala ako ang white puppies. Kung white puppy di ay puppies. White puppy. Di kato siya. Wala gid siya may. Day kato. Hi, Rosel! One, two, three. Upat ra lagi sila, oh. Diha? Naabot man na siya diha. Wa na gid ang ulan din. Nagita pa kuha ani og naabot man taon kada. Inusara man ang taon kada. Ara guys, oh, ara oh. Naabot dito nag-inusara. Bata nang gamay. Ang nawang sa mga batang gamay. Atus. Nawang oh. Ibugos lagi ko ay naman ni. Ang among batang gamay nag-inusara. Agoy.
ang dodong gamay nga sipat. Nagtapat sila sa meow-meow. Meow-meow guys. Tapat ni dodong gamay guys. Ano man na dong? Tapat man na si meow-meow ni mo dong. Ang gato man din yung buot. Ala, ayaw datog eh. Ang buotan nga meow-meow. Oh, ay, ang gato man din yung sipat nga meow-meow. Ang sipat nga meow-meow ni guys. Yara sila guys, oh. Gatapok, oh. Awa, dong. Atong bidyon sila dong, hawa. Nanganak ako ang dogi guys. Nanganak po ako ang meow-meow. Ang usap po na ako ka meow-meow si Wakwak. Buros sa pudto. Mga nakay na pudto. Na, tapok silang tanan. Pero ako man ipanghata guys. Nanana sila yung mga kuan guys. Mga buutan. Kaya po nang akong pangtagaan na guys. Kaya di mo ko basa-basa muhatag og mga alaga na mga kanang kuan lang. Dili ko kay Loy kaayo. Kapalangga. Kaya na muna sila. So, akong pantaganan na mga buutan sad, nanana sila yung mga kuan. Mga mother. Arao. Hello everyone. Buutan ba ining isa ka meow-meow guys? O kani siya o buutan ni siya guys o. Di din mo katong isa de. Ara. Kani da itong buutan guys o kani siya guys o. Kani siya guys, dili ni siya sipat. Hello. Ay camera oy na. Hi guys. Buotan ni siya guys, kani siya. Kani buotan ni. Dilinta na ko ni ipa-adapt guys. Naman musugot akong bana kay daghan na kaimig meow-meow. Nya buotan baya siya ay. Ulit dito. Napi gagmay ani guys, napi gagmay ani natabunan. Ang mga gagmay ani Mike. Nagdidi sila. Yara guys, tulo ni sila kabuok guys, ang gagmay. Napay mga gagmay kay guys, tulo ni sila kabuok. Nanguan na po ilang mata, nanguan na, tura ang gagmay guys. Dua kabuok inahan guys, isa ka karton, nga tagsa na sila karton, nganong mag-usag na sila diha. Tanaw na to atong agoy na napod ning isa naglangi na pod kay magpakugos. Oy, magpakugos amo ang Jackie. Nagpakugos ang Jackie Chan guys, dili siya kuan si Jackie ni ang usa kato si Chan. Agoy ang nawa ay. Ang ate. Ang giubon Ang giubo ni ba? No. Silos dodong gamay. Sus, ang tawon ay. Agday! Yan na nga man ang dila guys. Pinagawas ang dila guys. Agday! Bataan eh. Palangga. Si Dodong Gamay, silos. Silos Dodong Gamay, silos. Dodong Dagol. Ang papa nila guys, sa gawas. Dili pwede pasulo ng papa diri kay dating kay ata ato. Tanaw na ko na itong herbal bee kung nagkuan na ba ni. Nara kong herbal guys, dako kaayo ang kuan. Wala pa kabukal. Pero hapit na. Namia ani nung judayin may ani ron yagluto ani ba. Kuan Domingo, inito na ni siya ga mga alas 9 sa buntag sa Domingo kay ibot na to alas 10 mo larga. Inito siya sa buntag. Kanang kuan, di pagkagabi na pud inito na pud nimo. Pero kung gamay na lang ang tubig, pwede ra nimo inito sa heater. Pero nindot manggutong sa uling jud kay sa uling manggud ang kuan ana. Magkuan sa ako magkusog sangig. Hi guys. Mo pay pagbalik na ko guys, nanguha ko og saluyot og sangig. Dayon nakakuan tag okra duha ka buok guys.
Ni Ara. Saluyot. Og sangig na guys. Kay oy. Naay okra o, pwede pa baka ni mura naman ni og kaning guwang na. Tuang ko ani isagol sa tong utan. Kay naluto naman atong herbal guys. Ara atong herbal ambi kay sa tanan. Oh, manginom aning banana ron. Ha ha. Agoy kalami sa herbal guys. Oh, gaso-aso. Napaday ko kuan diri oh kaning yara o kato ko ang bayabas o kaning sabana pero ako ra gyapon nang initon kay mo inam ra gyapon ko ana. No, ato nang giandan tong kaldero para sa utan nato. Gisahon ako daan ng utan guys. Ayha nako butangan og water para lami siya guys kay kasi gira taglaw ilaw oy so butangan na po na ato na pong ilahin na po natog style wag siga mag-ano pud ka mag gisa daw po mag-gisa ta ayha no tibutan ang ato ang mga dahon-dahon. Ana. Ang sangig. Guwapa kay itong sangig guys. Unaning lamuragahi ang kuan. Ang okra. Muragahi ang okra guys. Ganyan. Now, gidala na ko ang cellphone dito guys. Gablog-vlog ko guys. Kaligog apil akong cellphone guys. Ako gani nga wala, buwang na siya. Pero sige lang, okay na ni. Ako gani guys, naggatawil ko guys nga. Nabasa pa ako sa nina. Akong ulo, wala nabasa. Pero ako sa nina, nabasa. Ang ulan guys, mukusog mo hinay. Oh, ning kusog na pud siya. Serpete. Na to ni ato ang ahos. Ahos guys, unahon kay magisa ta. Ana. Diba? Kalami. Ara guys. Ahos. Ang giunang gigisa. Gamay ram day akong gibutang idibot ani di ayo eh. Itong kamera. Anan sa giluton. Ana. Kaya natang fish dayon. Kato-ato ang gikimas-kimas. Ito isunod na to. Nara tong fish guys. Matong ibutang. Butangan na to ni cubes guys. Lami kay ning cubes. Butangan na to cubes nga baboy. Paboritong banana. Mamoy. Gamay lang siguro to ibutang cubes ani no kay may ihurot ning cubes may. Oo. Ihurot daw ga. Ay, guys, waya kay na siya baboy. Ara guys. Tangan na itong sabaw gamay. Ganyan. Para sarap-sarapin sa ating gilutuin.
Nga atong olamins karong gabi unahin. Oh. Ana para klaro ay ana na lang na ako kay pumabili kay against the light diring dapita. Oh ana. Okay kayo. Labaw pa sa all right. Butang na nato tong okra daan. Butangan nato og paminta powder. Uy, kalami ani oy. Paminta powder, guys. Dayon. Atong ginisa mix. Digin ako ni ilat. Ay, aha. Digin ako ni makalimtan yang ginisa mix, guys. Kay mao gini akong paborito nga seasoning. Ginisa mix gito, guys. Oh, paborito seasoning. Laga, manginom matag herbal ga kay mitra sa luto pakuga. Oh, geto ga. Na nagluto ta di ari magpatuan pa siya. Magpa-serve pas banana guys, kay balong nagluto ta. Niya duklon ay. Guys, manginom na mi og herbal. May banana. Pabugnaw ni kuan sa electric fan para mabugnaw. Lami kay ni oh. Tara guys, among herbal. Ano to kay mo kuyog ang dahon. Ang kuyog gid ang kuan oh, liyabas. Agay ka init ba? Ikuan gani sa kuan no. Kalami ani guys. Atong herbal guys, the ara guys. Tiri, gaso-aso. Ni ko sa electric fan eh, dara oh. Di ana. Bakwak na. Balik ka sa tong utan. Utangan na natong water. Saan may banana? Ay, na-apple ng magi. Ano yan? Alright guys. Oh, diba? Sabaw. Delicious kaya itong sabaw. Ugma, kay initon man nina ako. Kaya ang herbal, initon man na nato ugma. Takloban na to guys. Saktura ni sabaw may tanawa daw. O gani, sakto na ba ni oh? Dalami, ay. Grabe ba, basta aking muluto ba? The best. Ay ate. Ikaw, galuto ko ako gatudlo. Appreciate sa kagalingon. Self. Guys, ako may gatudlo niya guys. Yan, galuto. Yaks. Ew. Ew. Okay. Ito pa. Yaks. Diri. Ato sa ni pabukalon gas la. Igo-igo ra gid ang uling ga. Apay kuan. Nanunan. Ang last ani. Butangan lang sa nako ni uling na pud unya gamay. Butangan na tong uling ang kilid-kilid guys kay para mo kuan. Guys, uling sa kilid-kilid. Na. Kaya napaman da ito inununan nga initon guys. So, butangan na to ang kilid og uling. Kay para may nahinay po siya og kabaga. Dili na to butangan tunga kay mapalo, mawala ang baga kadyot. Diri ra ta sa kilid-kilid magbutang. Kaning ginagmay ra tong ibutang ana oh. Mabaga ra ni siya ron. Expert ikog uling guys. O, di ba? Na, gamay lang.
Okay na dayon na. Concha. So while gahulat ta sa to ang utan guys, nga mubuka lang ato ang water, ibutang din nato ni ato ang mga green leaves. Kuha na dayon ta lang, sangig dayon ta to, pilian akong sangig. Kaya para muhumot siya, kinanglan ang sangig mabutang. Iuna na tong sangig. Pilian na to. Narang sangig. Sangig humot kaayo. Kaya ibutang mo dahil ng sangig na guys, kaya para muhumot atong giluto. Sangig. Da, kalami. Oy, humot na tayo na. Ang sangig guys, pwede mong kapon na siya makaon. Ang sangig. So, diri ratataman guys. Well, nagluto ko guys. Unya, mag-vlog lang po balik guys. So, salamat sa iyong suporta sa nag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Thank you so much guys. Sa wala pa subscribe na guys sa akong YouTube channel. Kaya para makikita mo sa kong mga vlog, din updated mo sa kong mga vlog. Dayon sa nag-follow, like, and share o comment sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok, o Thank you so much guys sa inyong tanan siyang suporta. Bye everyone. Amping tang tanan. God bless.